Pinasahi ang pasundayag atol sa pagsaulog sa ika-121 nga araw ng Kasarinlan sa Cagayan de Oro City. Nakatutok si Clyde Makaskas. Kapinkunkulang 4,000 ka mga organic nga itlog ang giporma og mapas sa Pilipinas ang gibida sa Cagayan de Oro City atol sa selebrasyon sa 121st Independence Day sa atong nasod. Ang mga itlog, produkto sa BUB, kon bottom-up budgeting beneficiaries nga programa sa lokal nga panggamhanan. Dako kay siya nakatabang sa amo tungod kay ang presyo namo nga gikuan sa city sa mga eagles murag sakto-sakto gid sa mga farmers nga dili gid lugar sila magansi. Una pa man gibahin-bahin og gisaluhan ang mga itlog. Gipakayab usa ang 16 by 36 feet nga watawat sa Pilipinas sa pagsugod sa programa nga gipangunahan ni City Mayor Oscar Moreno ug ubang mga dagkong opisyal sa PNP, AFP ug uban pang ahensya. Nagpahinungod sabog 21 gun salute at ubangan sa monumento ni Dr. Jose Rizal. Independence is not given. Independence is not granted. Independence is earned. Independence is acquired, not as a gift, but result of a struggle, result of a continuing effort. And independence has premiums, and there are costs to independence. The lives of our heroes. Nabalot man sa isyu, kay lagi, dili kuno mabati ang tinud-anay nga kagawasan sa Mindanao tungod sa gipatumang martial law, apan gidepensahan kini sa kasundaluhan ubos sa 4th Infantry Division. Wala na siya naka-epekto, bagkos nakatabang pa na siya. So nakita man nato karon whole Mindanao nag-celebrate, nakita nato kung unsa ang suporta nga gihatag sa mga kaigsuonan. Agi pagtapos sa kasaulugan, gipahigayon sab ang usa ka mass wreath laying. Uban si James Yap sa kamera, ako si Clyde Makaskas para sa One Mindanao.